38 na ka mga barangay sa Dakbayan Sugbo ang zero COVID transmission na. Samtang 8 na lang usab ka bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang miabot na sa 70 ka mga establishmento ang napasiradan human wa matukma ang ilang ipatumang health protocol nga misangpot sa COVID contamination. Apan pipila kanila ang nangabli na pagbalik. Aniya ang report. Giklaro sa IATF official nga dili siyam kundi 8 na lang ang bag-ong COVID cases sa Dakbayan sa Sugbo base sa ilang pag-review sa data nga gipagawas kagahapong adlaw. Nahinungop nini ang kagamahanan tungod kay nagpabiling ubos ang natala nga kaso o gitinguha nila nga wa nay bag-ong kaso sa maabot nga mga adlaw. Ang Cebu City adunay 356 active cases. I hope nga kaning utso, this is a good start, no? This is a good start. Nga as we're opening our businesses nga ato ning ma-maintain. And in fact, our goal is really zero yun. Gipahibaw ni Konsehal Joel Garganera nga nadugangan og duha ka barangay o 38 na tanan ka barangay sa Dakbayan Sugbo ang wala na COVID transmission. Ang disiplina ug public awareness ang hinungdan sa zero transmission sa nasong mga barangay. There's a compliance na sa health protocol na to, no? And then ang mga barangay officials sa diha, they are also very kaning proactive kay sila, no? Gibutyag usab si konsehal nga miabot sa 70 ka mga establishmento ang gipasirad-an tungod sa kakuwangan sa mga health protocol procedure. Giklaro hinuon niya nga sagad sa mga establishmento voluntaryong nagtak-op. Kadaghanan nila nangabli na og balik gawas lang sa unom nga padayong gisirad-an. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.